Mga katuyuan sa Santos nga Misa, panalangin sa mga sponsors, donors, ug sa tanang mibulig karon. Kaayuhan sa lawas ug kalag sa tanang masakiton, ilabi na sila ni Reza Suico, Corazon Folaci, ug Alma Briones. Pasalamat sa mga grasyang nadawat sa USJR High School Batch 1969. Way katapusang pahulay sa mga kalag, ilabi na sila Ricardo J. Cardinal Vidal, Nina Buok, Aquilino Irasga, Nicolas Sr. ug Jr., Bibi Loreto, Jaime Lim, Soy Ching Lim, ug mga kalag nga gipaapil ni Attorney Pai. Ikakatuan nga Domingo sulod sa tuig. Mga igsuon ko diha ni Kristo, ang labing dakong sugo sa Dios nganhi kanato, mao ang paghigugma kaniya sa tibuok tang kinabuhi, ug ang paghigugma sa atong isigkataw sama sa atong kaugalingon. Mahinungdanon kaayo nga kini dili lang magbabilin sa atong mga ngabil, kundili atong ipadayag diha sa atong mga buhat. Ang paghigugma sa Dios mao ang pagtuman sa iyang kasuguan, ug ang paghigugma sa isigkataw mao ang pagpakabana alang sa ilang mga panginahanglan, ilabi na kadtong mga kabos ug hinikawan. Pangayuon ta sa Dios ang grasya nga makatuman kita sa iyang sugo sa paghigugma. Palihog manindog ang tanan. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Isuon manghinaot ta, hinaot ko nga unta kini atong kasalugan sa Eucharistia nga bangkiti sa gugma sa Dios. Mahatong tag kinugugma sa iyong sa tagsa ka panimalay. No? Gugma nga moayo sa mga masakiton natong mga igsuon karon. Gugma nga mohatag og kalinaw sa inyong relasyon sa panimalay sa katilingban. Gugma nga maghiusa ka nato diha ni Kristo. Karon maandam kita magsauli sa kamisa, Panginoon nato ang grasya nga makahambing kita kasing-kasing may sulon. Masulan nato ang atong mga sala. Ilumina
Himaya sa Dios dito sa mga langit, tanan palihog. Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos amahan magagagahon sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagwagtang sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw naglingkod sa tuo sa amahan, dawata among pangamuyo. Kaya ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha si Maya sa Diyos ng amahan. Amen. Mag-ampo kita. Kamahanan ug walay katapusang Dios. Ligo na among pagtuo, paglaom o paghigugma. Himo nga buhaton unta namo sa mahigugmaon nga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo. Ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buyhog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Dios nagsugo sa iyang katawhan sa paghigugma sa mga taong nanginahanglan ug nagpasidaan nga dili pasipad-an ang mga kabos ug hinikawan. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon sa Eksodo. Ang manggahalad ngadto sa laing Dios gawas kanako ang Ginoo kinahanglang patyon. Ayaw ninyo palabi-labihi o daog-dauga ang usa ka langyaw kay kamo usa ka mga langyaw man kaniadto sa Ehipto. Ayaw ninyo daog-dauga ang mga byuda ug mga ilo. Kung daog-daogon ninyo sila, tabangan ko sila inigpakitabang nila kanako ug masuko ako pag-ayo ug patyon ko kamo pinaagi sa gubat. Mabiyuda ang inyong mga asawa ug mailo ang inyong mga anak. Kung magpahulam kamog salapi sa atong katawhan nga mga kabos, ayaw kamo pangayog tubo sama sa gihimo sa uban. Kung kuhaon ninyo ang kupo sa usa ka tawo, ingon nga garantiya nga mubayad siya kaninyo, kinahanglan nga iuli ninyo kini kaniya sa dili pa mosalop ang adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Gigugma ko ikaw, o Ginoo akong kusog. Gihigugma ko ikaw, o Ginoo, akong kusog, o Ginoo, akong bato, akong kuta, akong maluluwas. O Diyos ko, akong bato nga dalang panan, akong taming, akong gahom sa akong kaluwasan, akong malig-on nga dalang panan. Daigon ang Ginoo, mituaw ako, ug siguro ako sa akong mga kaaway. Mabuhi ang Ginoo,
Bayaon unta ang Dios nga akong maluluwas. Ikaw naghatag sa dakong mga kadaugan, sa imong hari ug nagpakita kaluoy sa imong gidihugan. Ang Kristohanong katilingban nga nagpuyo diha sa buhing pagtuo, mahimong sumbanan o kadasig sa tanang magtotoo. Ang ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Kay nagwali kami sa maayong balita, dili sa pulong lamang, kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo, nga kini matuod gayod. Nasayod kamo, giunsa namo pagkinabuhi, samtang kami, uban pa kaninyo, tungod lamang sa inyong kaayuhan. Giawat ninyo kami ug ang Ginoo, ubisag nagantos kamo pag-ayo, gumikan sa inyong pagdawat sa mensahe, nalipay lang gihapon kamo sa kalipay nga gikan sa Espiritu Santo. Tungod niini, nahimo kamong panig-ingnan sa tanang magtotoo sa Macedonia ug sa Gresya. Kay pinaagi kaninyo ang mensahe mahitungod sa Ginoo, mikaylap sa Macedonia ug sa Gresya. Mikaylap usab sa tanang dapit ang balita mahitungod sa inyong pagtuo sa Dios. Busa, wala na'y kinahanglan nga amo pakining isulti, kay sila mismo nagbalita giunsa ninyo kami pagdawat sa among pagduaw kaninyo, ug nga mibiya kamo sa mga Dios-Dios aron pag-alagad sa matuod ug buhi nga Dios. Nagbalita usab sila sa inyong pagpaabot sa iyang anak nga si Jesus, nga muanhi gikan sa langit. Gibanhaw siya sa Dios, ug siya maoy magluwas kanato sa umaabot nga kasuko sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Tinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Tumayaw ikaw, Ginoo. Sa pagdungog sa mga Fariseo, nga mga Saduceo gilupig ni Jesus sa katarungan, nagpanuon sila pagduol kaniya, gunya usa kanila nga magtutudlo sa balaod, misulay pagbitik, kaniya pinaagig pagpangutana. Magtutudlo, nung utana siya,
Unsa man ang labing dako sugo sa balaod. Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoong imong Dios, stibok mong kasing-kasing, stibuok mong kalag, ug stibuok mong huna-huna. Kini ang labing dako ug labing importanteng sugo. Ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una, higugmaa imong isikataw, ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad ni ining duha ka sugo ang tibuok balaod ni Moises o mga pagtulunan sa mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Tao hinundumi kini. Nga kita gibuhat sa Ginoo nga mao ang gugma. Gibuhata sa Ginoo para mahigugma. Ug ang atong misyon mao ra gyud ang pagkamahigugmaon. Timan ikana. Mamanggani sa Ebanghelyo karon ang iyahang gisulti. Tubag sa pangutana unsay labing dakong sugo gyud. Ang tubag niya higugmaon ang Dios sa tibuok kasing-kasing kusog kalag unsa pa. O higugmaon ang imong isikataw. Gugma gyud. Gugma. Usa ka katekista ba nagtudlo sa katekista sa mga bata. Yang mao kini iyang topic. Kung nagsulti sa mga bata, mao ning sugo sa Ginoo, ito na yung mga bata. Karon, di ba ano mo sugo sa Ginoo? Higugma mo sa Ginoo, tibuok kasing-kasing. Mga bata sa katekisis, gugma, gugma mi. Gugma mo sa imong isikataw, imong silingan. O, gugma mi, gugma. No? Gugma mo sa iyong kaaway. O, gugma, dali kayo. Jadi nagtupad ba duha ka bata? Ingnan niya be, ikaw, gugma ka niya. Ingon yung tanaw siya, di ko. Ngano man, bungi man na siya. Nagsoon, sayo ka ba ingon, I love the world. I love the poor, I love, kanabang labang kami itong isurahan ba? No, kung inon lang ni anak. Pero mga nata, kanang atong igsuod, atong gibungol, atong gilupigan, love na to na. Atong silingan, atong gidaot, love na to na. Kanang igsalagan na to, yun, love na to na. Sayon kayo. Sugo sa Ginoo ngayon to, higugmaa, ang Diyos tibok kang kasing-kasing, kusog, kalag, ug imong isikataw. Kung gugma lang sa Diyos mo na nga, muampo ta, mugatag praise the Lord, I love you Lord, mudubina ta, rosaryo ta, well, sayo na siya. Pero, nagsuon, mahigugma siya mo sikataw, lahi. Lahi. Kung sa Ginoo pa, ipakita ang gugma ni mo sa imuhang Diyos, nako, pinaagi, sa pagtabang sa kabus, pagpasaylo sa imong kaaway. Kini, pakita ang tinul nga gugma. Ibawa ka kung sa'yo tinul nga gugma, ay San Pablo ako ginigisuat, San Pablo na. Unsa may gugma ko no, Popa San Pablo, 1 Corinthians 13, singo siya. No, tinul nga gugma, kinam ka magpailob juga. Lisod na. Maluluyon juga, mercy. Dili ka masinahon. Di na sayon. Di ka manghambog. Di ka magpahitason. Di ka bastos. Kabalikas ba? No? Di ka mangahas. No? Di ka masinahon o magpakaroon ingnon. Di ka malipay sa dautan. Magpailog ka. Matuon ka. Malaumon ka. Mulahutay ka.
No, kung yung kuminahon ba, pagka dili sayo no, ug true love. Di pa karon nga ang kalibutan karon napuyo nang kita tug fake. Mga fake ay mga fake kwarta, makadaot sa ekonomiya, na fake news, makadaog dungog. No? Makasalaag sa itong mga panghuna-huna. Napag fake love, sus kadaghan. Karon, namingon ng mga, I will love you forever. Love you. Unya di ay mo, love you. I will love you, no? I will never hurt you. Unya, love you, love hug. Sabi niyo, I love you, I'll take care of you. Nga, wag yung mahitabo ni mo. Unya, kami, ang gugma di di larewi labud. You know, ang fake love. Magigsuon, di ba ni sayon tinuod, no? Kaya tawa mangutagod, huyang ta tinuod. Anak ta sa sala nga panunundo na ang weakness. Dili sayon. Di sayon. Kaya ang true love God, subtian mo kita, is God. Pumapan na siya dyan. Ang true love is kung Ginoo na as imong kasing-kasing. Pumamusil ka mumot. Nga gugma, Ginoo na as kasing-kasing. Ginoo kasing-kasing. Kanya ang true love, ang gugma mga igsoon, di man ingin ta, maingon ta nga, mapalit na to o angko na to ba, gasa man is Ginoo na to. Diyan ni Yesu Kristo, ihatagan ta sa Espiritu, sa gugma. Mauna, ang true love is God in our hearts. Gilubong na naman ito si atong kalahurong kardinal, nga pinagang kardinal. No? Grabe kayo. Nga, sus, ibinabada nga 55,000 yun ang nitambong. No? Kadaghang kaparian, obispuhan, tos tremendos. Pakita yung unsa siya yung pagmahal sa mga tao. Na kita, kadungog kita saksi ka ita, sukas pas paghaya pa niya, pastilan, naglain ng mga tao sa bukalibutan, mga siyali sa gobyerno, nagdaig ka niya, humble, peacemaker, loving, tanan, no? And they are all true. They are all true. Lamos tanan, he's a loving person. Usa sa nakatandog na ako, ang wali ni Bishop, one of the best family ni Bishop Dines Villario sa ihang sa misas niyang paglubong. Itanong ang higil sa niya papakita nga usa ka loving ang kardinal. Kailan magito siya 8 years man to siya gyud nga tawag na to iyahag yung sekretarya ba. Nga tinuod na ang gisulti nga kadungog magyung ni gyud. Ang tabang ni kardinal ni Mr. Dines nga Mr. Dines, no? Obispo naman ka, ay gyud pangawig mga madre. Dili kaya mga madre para awayin, pero mangaway usahay. No? Dili, ay gyud pangawig mga madre. Pero ningo Mr. Dines, kato yatang gisulti, wala komedya, pero ang tuyo niya maong ini. Obispo ka, ubisa kinsa Kristiyano sa ginaka, ayaw gyud sige pangaway. Ayaw pala away. Gugma ka na, ayaw pagpalaaway. Maningon sa Dines, wadyo kadungog ni kardinal nga mamalikas. Mangaway. Mamalikas. Dili. Apo ang paniya, naibagyo sa kardinal, no, iba ka to sa kardinal, no? Ang iyahag yung experiencehan, nga diha nga nabisita ko no, sa kardinal sa seminaryo, gipangutan ng mga suristas, masama inyong problema. No? Tubag sa turistas, reklamo din sa turistas, ang problema ni mo, among kaon, kuwang. Kuwang din sa seminaryo. Kuwang. Yung tubag na ingon siya, kardinal, inot kayo nga, sige lang, kaya maayman nislawas ka ng mukaon taon niya, dili, doon na pa'y kuwang pa, dili ito magbusog, may naslawas.
Pero po pa ni Sir Dines, labaw pa niya na ipasabot niya. Magini kuno nga kita ba, no? Sa tuang pag puyo ng kalibutan na makaon ug maunsa ba, kita mapugnan nun ta. Di ta sobrang busog, di ta sobra sa ambisyon, sobra busog din ba? Kinahanglan gid na allowance, doon na kay control sa mga kasing-kasing. Di lang na kay healthy na sa diet, kundi ang kasing-kasing ay gitawag tog mukhambin sa gitawag tog ka control ba, pagpugong. Hiyas ka na. Sa usa ka mahigugmaon. Niya po pa niya sa pangtambagan na nga muro matag masakito na kanila ingan siya nga Monsieur Dines, tambag na ko, obispo naman juga. Always take care of your priests. Igugma agir yung mga pari. Igugma. Yan yung siya. Di lang kanuto kay sabot niya nga mga pari. Pero tungkol sa kardinal, ang iyang gugma, wag yun. Grabe ang gugma niya sa mga pari. Nga, sa controversial ko itong kardinal sa Higod, nga, naghang ang reklamo, pariya, kini pariya, malinaw na siya. Malinaw. Hapit na kita, huwag tingong pawaan ng pariya, ikuan ng pariya. Pero, laban gid siya sa pare. Dili kay konsentir siya. No. Dili siya konsentir siya sa pare. Nutabangan yun niya ang pare. Di kay dili siya maminaw sa reklamo. Maminaw siya. Pero, paningkabutan yun niya nga luwason. Luwason. Igugmaon. Daghang ka ito taon. Nga, usahay, mag-meeting ito mga pare, na pare badong rin juga, ingong, di na ni madag, nubinang pare, may naning himuong liman, iikuha na ba? Nag-meeting na ito ba? Sinundong ka ito, nag-meeting na ito, nga din agyo, sa asang problema, sa asang parkya, nang ngaway, usag, pasti lang usara, man tawag yun eh. Mana? Pero siya, naghapon. Doon lang pare, tawagan na pare, o suggestion nga mga oto'y papahawa o pakuano na, imong liman. Pero, iya pong paningkamutan yun pag-rehabilitate. No? Kaya bang gitawag ito, tao gani nga di mo give up ba si katao? Mo give up na tanan? Klaro kayo ng Diyos ng gugma. Kay God will never give up on us, especially when we are sinners. Makasa, biyata. Makasa ang pare. Makasa. Pero somebody should not give up to help. Grabe. Ang pangutan na, isip kardinal, udaghan kay siyang trabaho o kalisos trabaho niya, di mga siyang sikrito. Kung sa may sikrito nga nakaya niya, nakita atang mismo, nga iunsa niya pagpuyo o kinabuhi yun. Hindi lang santos, kundi may niya pagkadagyod ang iyang obispo o kardinal. Doon na siya advice namong mga pare. O kining advice niya, mostly advice niya sa iyahang rektor o sa obispo sa iyang pagkapare. O kining advice sa, mostly advice sa obispo sa iyang obispo. Diba ka? Ubang ni sikrito ni Bao anako sa mga banggiitang obispo, mga santos nga ilahang yung paambit. Kanang ingon siya, no? I jud kalimti ang holy hour. Ang oras alang sa Dios. Labing maayo ka atubangan sa Blessed Sacrament. Labing maayo. Pero I jud na kalimti si mga kinabuhi. Di na ma-negotiate siya. Ayaw gina siya kalimti. Si Kardinal di gito makalimot. Besan unsa pa mangita gitong oras nga siya ra gyud digdi pa disturbo gyud. Kay pong pa niya, mo niya. Kung ikaw doon niya kay oras alang sa Dios, dili rosaryo, dili misa, kanay ikaw ra gyud ang Ginoo gyud ba? Ang mahitabo mo kini. Ni anang orasa kuno ang Ginoo face to face with you. Ikaw limpyuhan niya imong kasing-kasing
Haron ka ng imong motibo, ka ng imong mga munaadi ang hugaw ba? Mga fake love, mga fake, mga saag, mga kuan ba, mga kahugawan, limpyuhan na, haron malimpyo ang imong motive. Mahibaw ka nga di ay gibuhat mo ni tungod sa kwarta ka, turog unsa unya, malimpyuhan ka, unya, muduhat ka tungod sa gugma, yun. Will purify your heart. Kung ikaw doon na kay uras para ni ana, kinakahuliaw, may tabo, nga, ni anang orasa ba, ang Ginoong nakikita nimo ba, muhatag nimo sa grasya mo kinahanglan, haron tagagag isog o kaisog, makalakutay ka sa pagbuhat o buhat sa gugma nga dili sayon. Unya, kung mahitabo ka na mga igsuon, paminaw ni ini, you know, kada He will put your heart in the right place. He will put your heart in the right place. And when your heart is in the right place, you will never go wrong. Ibutang niya mo kasing saktong lugar. Ug mahimutang na imo kasing saktong lugar, di yun na yun ka masayo. Kung kasing mo na sa Ginoo. Naara yun. Then, you can learn to love. To love. Kaya na ang saktong lugar, pumpas usa ka santos, ingon siya, kung ano ang gugma sa mga kasing-kasing, may gugma na gani ka, buhata bisag unsa. Do anything you want. Basta na igugma. Kay ang mahitabo gud. Kung na kay gugma, di jud ka mabuhat og butang nga makadaot sa imong isig ka tawo kundi makaayog yun. Kung kana tinuo nga gugma sa Dios. Yang mura na importante sa tanan. Kung na imong gugma diha, usa ka rason siguro tan-aw. Mingon ta, si Cardinal was a great bishop, no? Cardinal ang iyang nabuhat, daghang tag mga projects na kita niya to na. Pero ang greatness niya, no? Ang iyang ingon na to the greatness in his eminence, naagyon siya ang gitawag to the love that he does things. Ang iyang personal contact sa isig katao, makita gid mo diha ang gugma sa atong tarong Cardinal. Muna nga, yung ta, kung doon naman gani yun, sa kinabuhay, iyang nabuhat, he has, ang iyang nadawat, iyang natuman ang sugo sa pagmahal. He has become a loving person. Mission accomplished. In fact, wala mo ginay mission ba? Patubayan ito sa Ginoo ko, no? Di man Ginoo nga, unsa mang dagkong butang na buhat mo sa kalibutan. Kung dili, by what great love you did all these things. Nihana. Mabita mga ito, inunuman tani. Inunuman tani. Balik ko na ako. Timan kita gibuhata sa Ginoo nga gugma. Para ta mahigugma ug haron kita mahimong higugmaon. Sugo ka na sa Dios. Commandment ka na. Di ay atong mission ni kalibutan na is as simple as this. Be a loving person. That's all. A loving person.
Amen. Nagato ako sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Pagbubuhat sa langit at sa yuta. Kung Kristo yung anak gubugtong, Ginoo nato. Manam ko sa dalang sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria nga Birhen. Masagit sa ni Poncio Pilato. Ilan sa krus na matay gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa katulog kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya, aron mahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kaambitan sa mga santos, kapasiluan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita sa Diyos, Amahan, kinsa may unang higugma kanato, sa gugmang walay kinutuban. Sa matag pangamuyo, kita mo ingon, Ginoo, tudlui kami sa paghigugma. Alang sa simbahan ug sa mga tinugyanan niini nga mahimo unta silang buhing panigingnan sa paghigugma sa Dios ug sa isig katawo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, tuloy kami sa paghigugma. Alang sa mga pangulo sa panggamhanan, ilabi na sa mga lehislatura, nga ipahaum unta nila ang mga balaod sa Dios o sa kinaiyahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, tuloy kami sa paghigugma. Alang sa mga laiko, nga pinaagi sa pagsaksi sa gugma sa Dios, diha sa ilang nagkadaiyang mga trabaho, mahimo unta silang mga instrumento sa kausaban sa dagway sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, tuloy kami sa paghigugma. Alang nining tuig sa parokya, ingon nga kahiusahan sa mga komunidad, ato untang mapadayag ang paghigugma sa Dios ug sa isig katawo, pinaagi sa pagtahan sa atong kinabuhi, sa pag-alagad kaniya ug sa iyang simbahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, tuloy kami sa paghigugma. Alang sa sulugon sa Dios, Monsignor Teofilo Kamumot, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, tuloy kami sa paghigugma. Alang sa mga nangamatay, nga makatagamtam unta sila sa hingpit nga gugma sa Dios didto sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, tuloy kami sa paghigugma. O Diyos, Amahan, among kahuyang tabangi kami sa paghigugma kanimo, labaw sa tanan, pahigugma sa mong isigataw sama ni Kristo nga imong anak, among Ginoo. Amen. Dengan kalibutan kisimong kimaghatang dawat mo halad kanimo ang binong abot siya taginama as kamasta mahimulang ka na mga ilimnon ng Espiritu Hanon. Duwa tagin mo sakripisyo gihalad mo sa kasing-kasing sulog mapaubsanon. Ugasi Ginoo ko sa mga salalinis sa kusang kanautan.
Magampo kita kining sakripisyo dawaton sa tong amahang magagagahom sa tanan. Nawato lang sa Ginoong sakripisyo gikan sa imo mga kamot, alang sa piday paghibayad sa iyong ngalan, alang usab sa kapustanan sa libunan santos na simbahan. O Diyos, Ginoo namo nga gamhanan, dawatan mo mga gasa nga mong gihalad. Ito nga kining among pag-alagad, maghatag ka namo sa himaya, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Salamat kita sa atong Ginoong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang imatarong gayon magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nakita na mo ang imong way kinutubang gahom. Desi imong paagi sa pagmaluwas. Manhi ka orong pagluwas ka na mo pinagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Para imong pagbuot. Na maluwas kami pinaagi sa usang nga sama ka namo. Kisariko sa tao ang paghigala kanimo, panang tao mismo mo ay nag-uli niini kanamo, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel nag-aawit kami sa imong himayaw sa katingog sa pag-awit. Santos, gayud ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Padala imong espiritu ng pagsantos ning mga gasa. Ano mahimo kinaalang kanamo, lawas o dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon, mikuha siyag paan, pasalamat o mipikas. Mihatag niningad tus mga tinunan o miingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana. Kay kinimong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, salamat o pag-usab og midayeg. Mihatag niningad to sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini, Panginoon ko mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kaniya ron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik na. Paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tong kaimo kaming giisip, nga ngayon nga mo atubag mo alagad kanimo. Himuha kami ng alawat sa lawas o dugo ni Kristo, mahiusa unta sa Espiritu Santo. Nung dumiginuwi mong simbahan sa tibok kalibutan, mahingpit kami din sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa tanang mga pare.
Hinulyo sa mga igsuong nangamatay. Malaumon nga banhaw silang tanang nangamatay. Dinas magsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikamintan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, mga santos. Uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahong nga amahan. Diyas kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa amahan, tanang. Amahan namo, nga kasalangit, daygon imong ngalan, mabut ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot din sa yuta, maingon sa langit. Kalangon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Kasi dua kami sa among mga sala. Ino nagpasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili man kami tugyan sa panulayan. Luwasa kami sa daotan. Mga kami ginuhi mo kaming luwason sa tanang daotan. Tagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa kanunay, malayo sa nang kasamo. Samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo ng kas mga apostoles, ang kalinaw ibilig ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawa mo mga sala ko na pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo ko na manaag kaninyo, pagkita panag-inig sa unay. Kundi sa Dios nagawag tang salas kalibutan bulahang kitong gidapit sa bangkete sa Ginoo.
Mag-ampo kita. O ginuhing pita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan ni ining sakramento. Ug himo ang kining among pagsaulog sa misa, mabubungahon dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mag-ampo kita alang sa mga igsuontong masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus. Pero itudlo ang birtud sa pailog, diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit o balatian. Makaamgo nga gibili siya aron mahimong santos. Nga ang iyang kasakit mahiuso sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buhig hari uban kanimo dias kay usa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ato ang pagpasalamat no sa tanang mga igsoon nato nga nagtabang pagkaroon magpalapuson itong Santos nga Misa. Ang atong Santo Rosario, ang Santo Pedro Pio Choir. Salamat. Itong Pilgrims Legion of Mary, Senatus of Cebu, high school alumni sa SHGR. Sige na. Offers nato si Beth Erasga o Penny Pahari. Okay? Ug sa nga may apil o ibulig. Ug sa mga igsoon to nga nitabang ug suportahan niya to ang Santos nga Misa aron magpadayon kini itong mga sponsors. Ang Ginoo na kaninyo. Manalangin ang Diyos magagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dala niyo ang gugma, kalinaw ug ipasabwag ang gugma sa Dios. Salamat sa Dios. Bago lang yung namatay nga to ang pinalanggang Cardinal Vidal. Gani, bago lang siyang gilubong. Unya, ibaw ta, nga siya ang gimahal kay nato sa atong sa katawhan. Daghang ay mga tao, no? Naniday kaniya, nakadungog ta, na mga politiko gani, ganingon siya, mahinay siyang Santos, na mga pare nga nagwaling, ganingon nga siya sa buutan, simple kay pagkatao, peacemaker, no? Gikan sa tanan, ganungog ta, politiko, mga obispo, tanan. People, mga tao nga nakatagbo niya ba? Uban sa kadiyot lang, uban sa pila ka mga adlaw, uban sa pila ka mga tuig. Nga nakaila na kanila paambit kung kinsa gid siya. No? Pero mga igsuon, wa gyoy makalabaw. Sa mga tao ba nga nagpuyo gyud ubang kaniya for 25 years and more. So kan pag-abot niya, hantod nga namatay siya, hantod gani nga diha na siya sa baba sa kamatayon. People closest to his heart. Nga kung maminaw ta nila, magsabta na to kung kinsa og unsa Dios kardinal. Because nahibaw siya, nakailas la every moment of their life. Muna pailan ako ninyo, nga to ako ng bisita sa itong madali lang. Si, tawag na siya Uloy. Uloy. The real name is Celestino. Pero naman mga pare gitawag siya Uloy, no? Ikas pag-ulitaw niya, hangtod karon nga atong mo si anak, unya na unom na, lima kabog anak, lima na kabog anak niya, have been serving His Eminence God until death. Hangtod diha God sa kamatayon. Hangtod diha, no? Hangtod sa kwarto nga diin na mugso na matay ang kanil, nagatiman gid siya, no? Si Uloy 25 years. Ug di adin niyang asawa si Francis, pero sa sangan
Marie Chris, no? Si Marie Chris. Unya, ang eldest ini, pero kini, bata pa ka ini, parion na ni siya. Sus, parion. Angan si Carmelo. Recarmelo. Carmelo. Recarmelo. Ricardo Biana. Ika na, Ricardo, yung Melo, Marie, birin sa Carmel. Pero naagir Recarmelo, naagir si Cardinal. Kasabot ka giunsa ni junior ni hapit ni Cardinal. Si Ulrich. Doon na sa to Rick. Apil na, ay makadinlag. Apa nga kadinlag po na ini? Mauni siya, gitawag ito kanina nga pinangga niya. Nga, diha nga 1 month sa rest house. Asa yang pagpuyo na retire na siya, o ito na maghigda des tungod diha bakay mag-atiman unsa. Until that, mauni labing na affected pag-ayo. Nga di pag-iriyon makahunog kilak. Kay, doon na pinangga. Pagkaw na kanila, anak, apo, eskwela na, stress a family. Si Andrew. No? Si Andrew. Sa sila mga kitawag apo ng Cardinal. Ang mga babae, si Frances. Youngest, no? Kasi kato yan, si Teresa. puro yung mga gwapang mga puro yan, no? Pringos Cardinal, kasi nga, adopted family niya, kaya di man yung pamilya yung Cardinal. Pero sa tinuray yun, mga o gini naadiha, uman ni Cardinal. O gusto tang, matanaw, kung sa Diyos Cardinal, I think, gusto ta mo, puminas lang magpaambit na, no? Nga, kinsa man si Cardinal yun, no? Sa inyong, unsa may experiences yung kinabuhi, diha sa pagpuyo niyo uban ni Cardinal. Kining asawa na akong tanginig, mas kuhaan man ni siya. Mas, may mo storya tingali, kaya mamay na mababae. 25 years. Kinsa mas Cardinal yun? Si Cardinal Gyud, usa gina siya ka tao yun nga mura gasunod jud ang iyang kinabuhi sa ebanghelyo. Kanang lisod kay ka usa ka dalagang maminyo ka og aid sa usa ka Friends of the Church. Tawag siya ay Friends of the Church kay Cardinal yun siya, no? So, lisod kayo. Wa kay oras ang iyang aid sa iyang pamilya. All of the time, nagyud sa iyang amo, boss. So kay kuwang man siya namo, dili ko naningil sa time. Ako ang gihatag ang time. Ako siyang gipunan. Aron ma-focus yun niya. Kung ang ako sang mga anak, gipunan pud nila. So in return, si Cardinal na inihatag namo sa time nga among gikinahanglan sa asa family. So munang murag maka-considered good me or amo adyod siyang lulo. Kaya mamaya mong tawag niya. Di may mo tawag niya eminence. His eminence, dili. Cardinal or po. Po, bakit po, ano po. O na siya. Mamaya gusto. Yung mga bata, lulog ilang tawag. Kaya full-time mag-unay si Uloy Gyud, bisag asa, no? Si Cardinal, murag nakalito niyang asawa, yung usay pamilya, murag nga sila lang, kaya muli ni adjust nga ito kaniya. Adjust, no? Aron lingon nato nga matabon-tabunan, no? Yung gihalad, yung sakripisyo ninyo, as the Father. Uloy, usaman, sana makahapit naman kami yung little Cardinal. Sana naman yung mga experience ni Cardinal yun. O gimugi ng saya tawagan na 25 years na, 25 years na, gikas pagkaulitaw, pa-eskwela, tanan, Cardinal yun, hantod. O gimang sumahon senyor, hindi na yun maihap, no? Pero ang pinaka-importante lang experience nga na-experience ako sa ulitaw pa ko hangtod namin nyo. Sa ulitaw pa ko, pa-eskwela ko, Sige. Kadang kay si Cardinal motabang magina siya. Kami tanan sa palasyo, mga helpers, mga bagong boys. Paskilahaw kami tanan. Paabot ko sa iyang tuyo, siguro tungod sa gugma siguro sa mga tao nga ma-educate siguro tanan. Naghumanat to,
Human ako, iya kong ingon nga ayaw lang sa trabaho at stay sa kanako. Nagsakay sa barko. Oh? Wala ko kasakay. O lagi, pero Sakala graduate ko ka. para buhol ra. Oh. Graduate siya marine, di ba? I'm Graduate siya. supposed to be nautical Nautical. engineer. Pero pag graduate ka sa ayon lang sakay, arin lang sakay. Oo, sakala ko aeroplano pero wala ko sa barko. Pero saya mangumigya siya no ganun. Sus og kapitan ka pa dato pa kanako ginag niya pero ako po gito basik tuwa na pagkus ilawom sa dagat. Yeah. Ano nga wala istorya. So nahiman akong tigkuyog niya sukad namin awa pa ko namin yon niya magugus ko lahat sige nagkukuyog niya. Sa Kristan gyud sig asa. Sakristan, driver, Driver, electrician, tanan. manars, unsa pa diha. I-conclude nimo tanan yun daghan kayo. Yeah. So mo to nga pagka opera niya ni samot na gid nga gidana gid ko dito sa layonon niya. Pero naay panghitabo nga lisod gyud kalimtan sa bag-o pag yun si Cardinal after 3 years siguro to after installation nga bago pa kong sa Kristan sa chapel sa palasyo nga Pasko nga nag dunay iro dito sa mga dog nga giaway siya kay masuko man sa giro bito kanabang masuko na siya so iyang tiwasan og kanabang kasuko sugsugo ni noon katong iro ba Kisay mga away. siya Si Cardinal? siya nung hasamuton og sugsug so masuko ang iro Sugsugan si Cardinal? oo so ning laban man tong iyahang kuyog gikas Manila nga nga sa Kristan niya mo to nga ako na nakuan sa ko kay Imo mo to iro. ako amo man tong iro sa mga boys dili man to ilaha na may separate man dito kuan di ako sa akong marakog ng luod akong gidang iro sa guardhouse kuyog ko kamera dito tataod kay na-realize man ako kanong ibaylo man akong iro sa amo ang Christmas party kay ka-practice na may Christmas party na kanang mga dance na diya magkanta-kanta ko tataod pagka alas 8 siguro din balik ko sa taas so nahuman gid mo ang party. Pero pagkaugma magmisa na sa Cardinal niya ako may mo sakristan ngin siya nga sorry sa nahitabo gabi ha wa ko katigog kay first time ko nakadungog obispo niingog sorry mo to pinaka highlight yung wag ko kalimot sa iyang kuan sa iyang pagkatao nga grabe gid siya ka kuan sa kanang reconciliation ba kana bang manguna gid sa dili maghuwat ba. Very good. Si Carmel, mo ni siya unang na diha sa bata pa siya suri-suri sa daom sa palasyo, tuas palasyo, nga gani yung mga tao nga naunay kay bata ka sa nakoy bata, di na anak nako ha. Pero nagdako din siya nga karon na nasa seminaryo nagpare na. Pero usab experience ni mo ni lolo, tawag lolo no? Lolo tawag nimo? Lolo tao ko niya. Lolo. Usama niya pagkalimtan Hindi na akong kalimtan niya katong kami pang tulo ka buok mga lalaki si Francis bata pa to siya na ngatoy one time na si Cardinal Vidal na naog sa pa siyang kwarto maglakaw-lakaw siyang palasyo niya kami tulo nagan mi pagdagan na mo si natumba mi tanan nya nahunang hagda dagan mi tanan hudang hagda si lolo sunod ni lolo kani sunod may pinakalas pinakadako yung mama din nasuko siya kay kasi magyaw-yaw ning obispo bini kay murag dako minig ranggo sa simbahan di ba gusto niya ja pag kuan ni pagbarog na mo amo siyang gibarog nismare jud siya wa siya ni kuan ni na mong gimrag ni hag mi ba ya natuwad mi tanan ba ang kanina natuwad sad so ani paraing mong tulo yang gigapyutan murag wala dugay na yung kita ba marag iwa sa mag-uol sa ipong na wala nang maro yan katawar marag kuha na niya ba peacemaker dyan sa pagka-cardinal jud sila yung sugoong kanila pag palit siya pizza ikaw may daspita ka
Oh, sugon ko pala ng pizza. Ako yung das pita ka, usay yung nigasto na ko maikog no. Kay arang baga kayong pita ka dya. Mugasto lang. Dili arebe siya mo kaon kamisa dya. Wala ba kami kuan ba? Kanang wala kami sit. Kanang wala mi nang hangyo na palibre mi niya ba. Pero paborito niya pizza. Oh, paborito yung pizza po. Very nice. Pero kini si Hildres, Dili. Mao ni lisod kayo kay wa man nga kung bola kayo be. Nganong hila ka ba ngano man? Asa man para nimo? Be, ikaw man gyud diha man gyud ka sa maghigda sa iyang kwarto, magbantay tanan ano ba? Hantod na matay siya. Be, usay kasulti nimo. Duwan na gini si kasulti gyud ever since di makatingog. Ingon sa nga, to, sa tawag niya nimo? Pinangga. Sa to? Pinangga. Pinangga ka kay? Kiat. Oo. Pinangga ka si Kiat tanan. Pero siyang lolo, siya pukaw kay buntag, siya magbira, siya until namatay. So this is the family of His Eminence Gyud. Naagi diha. No? Na makita ka, unsa, usay po ni Kardinal, ngadto sa opisina, bismo ko tanan, ato? Pero, Si Cardinal kung nasa office, Cardinal gid siya, strict gid siya. Pero kung mari na siya sa mga bata, I am who I am. Wow. Pugod na yung istorya. I am who I am with the kids. There I learned that I am human. Still. so, ang tawag, ang Kardinal ba, is just simple, loving person. Ug manikinahanglan ng mga igsoon. Kining ato ang gitawag itong mag-obispo ta, mag-engineer ta, mag-unsa ta, magdato ta, dayan lang na ang bottom line is be a loving person and mission accomplished.